Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. Kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Sa ngalan sumbahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy Father's Day. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Iyan sob ang tulumanon nga giulukan the woman I love. Kunang babae nga akong gihigugma. Hinaut gihapon tanong nga andam kamo maminaw sa mong tulumanon aron nga magiyahan gyud ta pag-ayo sa atong pagtuo nga mo'y nakataya no sa atong kaluwasan dito sa langit. Sa gihapon ang hinaut nga nakamo sumayng panglawas. Maulagi gihapon aron nga andam mo maminaw no sa mga pulo nga atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Akong usbon, Happy Father's Day. Maumgaling ato dayong gibasa ang San Mateo Kapitulo 23, no tudling 9. Then dunay mga pulong ang atong Ginoo nga matud pa dinhi sa kalibutan. Ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan. Kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay kining tudlinga sa balang kasulatan bagasuking tigpaminaw. Dili man gud managsama ang atong pagsabot na ini. Mao manggali ang uban nato moingon nga sayop ang pagtawag og amahan ngadto sa atong mga kaparian. Kay lagi ang maong mga pulong klaro man nagingon ang atong Ginoo. Iyaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta
Kay usara ba ng inyong amahan nga tuwa sa langit. Pero timan mga suking tigpaminaw. Nga dili lang kay kanang pagtawag og amahan ang gidili dinhi kanato sa katawhan kung ato bang striktuhon yun pagsabot ang mga pulong sa atong Ginoo. Kung atong istriktuhon yun pagsabot, literalon pagsabot, dili raman ang pagkaamahan mao ngiyang gidili, no? Nga atong itawag dinhi sa yuta, no? Kung sa mga tao. Kung atong basahon ang tudling 8 ngadto gayod sa 10, no? Kay katong gibasa na to tudling 9 raman to. Pero kung ato yung sugdon sa tudling 8 niya lahus ta ngadto sa 10, dili lang ang pagkaamahan mao'y gidili. Kinabang magtawag-tawag sa dani sa yuta, no? Sa atong giila nga mga amahan dinhi, no? Matud pa sa atong Ginoo, ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man o gusara ang inyong magtutudlo. So kung ato ning literalon gayud pagsabot, so lay paglantaw, pagbase sa ubang mga tudling sa Biblia, makaingon gayud kita nga dili lang kanang pagkaamahan. Hasta usab ang pagkamagtutudlo, dili na pwede nato itawag kang bisan kinsa man dinhi sa yuta. Idi modo, sayop day ang atong pagtawag sa atong mga teacher, maestro, ya sa atong eskwelahan. Kay kanunay man gyud tang nagtawag nilang teacher o magtutudlo. Ug dili lang ang pagkamagtutudlo ug ang pagkaamahan, hasta usab kanang pagkapangulo o pagka-leader. Sa tudling 10 ato nang mabasa, sarihang nagingon ang Ginoo, ayaw usab kamo pagtawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. So dili lang ang pagkaamahan, lakip na ang pagkamagtutudlo ug ang pagkapangulo, gidili na. Nga itawag nato na sa bisan kinsang tao dinhi sa yuta. Mga suking tigpaminaw. Kana kung ang atong pagsabot husto nga kana literalon. Unsa may atong katinawan ining mga pulunga sa atong Ginoo mga suking tigpaminaw. Tinuod ba ang giingon sa uban natong mga igsuon nga nasayop gyud kita sa atong pagtawag sa mga kaparian og Father? Mas maayo nga ato gayong basahon ang tibuok kapitulo, no? Kung mahimo mga suking tigpaminaw. Pero bisag di lang yun ang tibuok kay taas man pug kayo, bisag gikan lang tudling 1 ngadto sa tudling 12. Kay nagtuo ko nga kung mabasa nato ning mga tudlinga kanang gikan gyud tudling 1 ngadto sa 12, masumanda gayud nato pag-ayo ang maong mga pulong sa Ginoo mga suking tigpaminaw. Kay kung ato lang basahon ang 9, 8 ba, 9, 10, well, madi gyud mao ang atong pagsabot, no? Para nako, no? Para ni Veritas mga suking tigpaminaw, kung kulangan ang mga informasyon ang ato bang gamiton sa pagsubada, no? Pag-conclude, kung kulangan ang mga kanang gitawag nato og facts o kanang ingnon talang sa laing mga pulong na mga premisa o mga premises before sa atong conclusion, no? Posible gayud nga di magkarimaw ang atong conclusion. Kinahanglan kung mahimo daghan yun ang atong mga premisa o mga premises, mga unang informasyon nga kinahanglang sayro na to ay hata mo sumada o mo conclude. Parehas na sa usa ka huwes no mga suking tigpaminaw, ikinahanglan niya ang daghang mga informasyon may tungod sa kaso nga iyang desisyonan ay siya mo desisyon.
Kaya kung mo decide siya diretso, so walay pagpaminaw sa mga nagkadaiyang informasyon gikan sa nagkiha o sa gikiha ang nag-akusar o ang akusado. Posible nga di gyud magkidimao gyud ang iyang desisyon. Kinahanglan paminaw niya ang duha. Kung mahimo ang tanan gayud nga mga pulong sa pikas-pikas iya gyud madungog, ay siya makadesider o makahukom nga kanang hukom nga kung mahimo gayud walay bias. Hukom gayud nga makatarunganon. Ingon ana puning magbasa-basa ta sa Biblia mga suking tigpaminaw. Kay dunay mga pulong sa Biblia nga kung pipila lang mo'y atong basahon, malagmit mo sariling gayud no ang atong pagtuo, makakonclude o makadesider tag dili mao. O manggani nga sa atong panahon karon daghang namiya sa ilang pagtuong Katoliko. Tungod kay pipila lang ka mga tudling ang ilang gibasihan sa ilang pag-conclude, sa ilang paghukom. Wala nila susiha pag-ayo ang ubang mga tudling sa Biblia, mao nga wa magkadimao, wala nila makuha, makabot ang lunsay og tinuod gayod nga hukom o baruganan may tungod na sa pagtuo mga suking tigpaminaw. Gani kining ubos nyo igsoon sa Veritas, usapod unta kaninyo, no? Nga mibiya sa pagkakatoliko kung wa pa nato maalinggati ang ubang mga punto may labot na niining atong pagtuo mga suking tigpaminaw. Sa dihang akong naalinggatan ang ubang mga punto, nagkaingon ko, uy, naaman day tubag ang Katoliko niini. Niining tanan nga mga akusasyon, niining tanang mga pangutana, may labot na sa pagtuo. Naaman day tubag. Ug ang tubag, very reasonable ra bagyod kaayo. Makatarunganon ra bagyod kaayo. Ug wa ko'y laing nahimo gawas gyud sa pagdawat. Kay mura man gyud choice nato ang pag-akseptar sa kamatuoran sa tinuod. Dili aron pag dumili na ini. Mga suking tigpaminaw atong basahon. Kay kining mga pulong sa Ginoo dinhi nga gidili pagtawag og magtutudlo, amahan og pangulo sa mga tao, dili kini pagasabto nato nga absoluto o literal gayod mga suking tigpaminaw. Timan no, kung nakatuon ta sa siyensya sa pagtuon sa Biblia, kanang gitawag natong hermeneutics. Sa Katoliko nga pagtuon sa Biblia, before ta mutuon sa Biblia, gi-advisean man ta. Giingnan man ta nga unaha sa ang hermeneutics pagtuon. Unsa man ang hermeneutics? Mga abag sa pagtuon sa Biblia para magiyahan ta. Dili kay magpataka tag basa-basa. Kay doon na may mga pulong nga dili literal ang pagsabot. Pinasumbingay ang pagsabot. Napoy hinuoy literal. Napoy pinasumbingay. Napoy kanang masabtan lang nimo nga kung mabasa nimo ang tibuok chapter. Kay kung usa lang, di magkadimao. Munay understanding the scripture kanang gitawag na to contextually. Nangiyag yung gipasabot sa whole mga pasahe, di kaya pipila lang katudling atong gibasa. Moingon na rin ta nga mauna. No. So, kini karong mga pulong nga mga suking tigpaminaw, susiho nato kung literal ba gayod ang gipasabot sa Ginoo niini nga gidili gyud pagtawag og magtutudlo o amahan o kanang pangulo o leader ganha kanatong mga tao. Mga suking tigpaminaw, akong ipasiuna ninyong daan nga moingon ko nga dili gyud ni literalon o absoluto mga suking tigpaminaw. Pero dili na igo para ninyo kung moingon lang ko ana nga wala ko'y justification o wala ko'y pamatuod. Kay kung baga sa syllogism pa na, no? Sa itong nakatunan sa argumentation and debate, gitawag man ang konklusyon nga walay mga premises
walay mga justification. Ang conclusion nga walay mga justification o mga premisa, itawag nag-fallacy of non sequitur. It does not follow, matud pa sa in English. Kinahanglan ang conclusion gisuportaan o gipangunahan og mga premisa. Justifications before ang conclusion. Kaya without gani sa mga premises, mga pamatuod, diyan mo conclude lang ka, sama rag moingon ka nga, kana strapulano kawatan. Dito lang kag ingon ba nga, si trapulano kawatan, din wag kay mga ebidensya. Wag kay mga basihanan. Ang kawatan strapulano. Tawgon magkanag fallacy. It does not follow. Dili pwede nga akusahan ni mong sa katao nga wala kay mga ebidensya. No, ingon na po. Ang akong pag-ingon nga dili na nato literalon pagsabot, kinahanglan doon na ko'y mga ebidensya. Doon na ko'y mga facts. Doon na ko'y mga pamatuod nganong dili na literalon nato pagsabot. Kung walay mga pamatuod si Veritas, wala siya mga katarungan nga kanang maklaro ginatong katuhuan, pwede ninyong ingnon si Veritas nga it does not follow non sequitur. Nga naman, kaya wa mong ko'y pamatuod. Wa mong ko'y mga rason nga gipakita ninyo. O ganiya ang atong mga rason, paminawan ninyo mga suking tigpaminaw. Unang-una, kung literal ang pagsabot niya ng mga pulunga nga giingon sa Ginoo nga ayaw kamo pagtawag dinhi sa yuta og mga magtutudlo, amahan og kanang pangulo, nga naman nga kung atong basahon ng Biblia, pagkadaghan mang magtutudlo dinhi nga gitugyanan sa Ginoo sa pagpanudlo sama sa mga apostol. Si San Pablo magtutudlo, naingon siya. Sa pa, kanang minguntag pangulo. Panahon nila sa una, si Moises, nangulo sa katawhan sa Israel. Si David, nangulos king herian sa Dios dinhi sa yuta ang gidumala og tao nga siya, si David. Ngano man na, mga suking tigpaminaw. O kana pong isyu mahitungod sa pagkaamahan, si Apostol Pablo nga usa ka pinialan o sinugo sa Dios, niingon siya nga siya amahan sa mayong balita. Atong basahon ang 1 Corinto kapitulo 4 tudling 10. Tanawon sa nato din sa atong Biblia mga suking tigpaminaw. 1 Corinto kapitulo 4 tudling 14. O 1 Corinthians chapter 4 verse 14. Matod pa ni Saint Paul. Gisulat ko kini dili aron sa pagpakaulaw kaninyo, kundi aron sa pagtudlo kaninyo ingon nga pinangga kong mga anak. O ang mga matuuhon dito sa Corinto iyang giingnan nga akong mga anak. Ya dili man niya anak sa unod. Anak sa pagtuo man kay kini si San Pablo wa man siya mga anak sa unod, kay wa man siya maminyo. Celibate man siya. Nag-alagad man siya sa Ginoo nga wa magminyo. Iya man gi adapt kanang vow of celibacy. Nga moalagad siya sa Ginoo nga di siya magminyo. Mabasa na ito na sa 1 Corinto kapitulo 7. Then katong naingon si San Pablo nga ingnon ko kamo nga mga diliminyo nga kung mahimo magpakasama kamo kanako nga nag-inusara diya sa pag-alagad. Di ba ningon siya? Iya pagaling gisaysay unsay mga hinungdan nganong kumualagad sa Ginoo mas maayo nga single, no? Para dili mabahay ng una-una. Kay kung minyo, mabahin man yun ang pagtagad sa pamilya, no? Sa asawa. Then napadas pagpangalagad sa dakong katawhan o katilingban ni Kristo. Pagkadaghan ra ba ng mga pamilya nga imong dumalahon, imong pakanon sa mga pulong sa Dios. So divided unya imong unahon mo nang ningon si Saint Paul nga mas maayo kung moalagad sa Ginoo single, no? Celibate.
Pero inoon, hindi po di pamugos. Suggestion lang na, no? Kung nakadungog mo atong tema, may labot na subaw of celibacy, no? Naklaro na to, nadayag na to pag-ayo to, lakip na gali ang mga objections. Posible nga mabalikan na po na to ng tupikohan, no? Kung ikinahanglan din sa atong tulumanon. Padayon sa taaning pagkaamahan kay Father's Day man lagi. By the way, din sa atong cellphone, duha ra man ni kapangutana, no? Unang unahon sa nako ning pagpahaom sa atong gisaulo karong Happy Father's Day, no? Kay kining duha dali ra po nako ni siya tubagon. Kaya ang uban ako na pong natubag sa text na lang yun, no? Gihaguan na lang yun ako katong ubang mga nag-text, ilang pangutana, gitubag lang po nako sa text. Pero ang uban, diri na lang yun, no? Duhan lang kabuk, di po tama daghanan ba, no? Kaya ganina, nagunahon ako, kinahanglan yun, madiscuss na to ning may tungod sa pagkaamahan. Kay usara bag yun sa kinibang nagkapandol na to. Magka na bang napandol tas itong pagkakatoliko. Usan ni mga katarungan nganong gibiyaan na to ang tinuho ang katoliko. Kaya kana lagi kunong pagtawag og amahan sa pari, gidili lagi kuno, no? Kuno kana sa Ginoo. Base sa Mateo 23:9. Kana lagi kung literal ang pasabot. Pero kung di na literal, well, paminawan ninyo. Unsa ang buot pasabot sa Ginoo nganong nakaingon siya niya ng mga pulunga. Now karon ato sang gibasa ang unang Korinto 4:14, di naghisgot si San Pablo nga ang mga matuohon didto sa Korinto nga iyang gisulatan, iyang gitawag og mga anak. Therefore, kay mga anak man ang iyang address sa mga matuohon sa Korinto, nagpasabot nga siya father. Kay ang father naman mo'y moingon ngadto sa mga anak. May siya, mga anak. That means siya amahan. Kaya unsa may tawag nimo sa anak sa iyang amahan. O may lain po amahan. Ug unsa pa manggay niyang itawag. Pero di gyud mawala ka ng pagkaamahan. Amahan, ang amahan mao gyud moingon akong pinanggang mga anak. Dayon, kung ato pag yung ipadayon pagbasa sa tudling 15, nasamot pag yun. Kaya litra por litra na yun, ato na yung mabasa. Atong basahon. Nagingon si San Pablo sa tudling 15, kay bisan pa kung doon na kamoy 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganhay kaninyo. Maklaro na gyud litra por litra. Yani dili lang kay si San Pablo. Sa Roma 4:16, si Abraham day, no? Gihisgutan nga si Abraham amahan sa tanan. Asa ba ito? Roma 4:16. May ganang mabasa yun na ito. Ang tipo okyot pasahe na way kapin walay kulang. Diara, busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Dios alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundili niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Espirituhanong amahan kuno si Abraham. Dili kay amahan lang kay sa unot. Espirituhanong amahan natong tanan si Abraham. Ya dili lang kay kana napa sa 1 Timoteo 1:18. By the way, unsa man ning 1 Timoteo 1:18? Ato na matubag pinagis pagbasa. 1 Timoteo 1:18 matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo. Timoteo, anak ko,
O si Timoteo, iyang ging nag-anak ko. Sa to pa, nagpakaamahan siyang Timoteo. Ngano ba? Ngano nga si Pablo nagtawag man ni Timoteo nga anak ko, nga di man niya anak sa unod. Tungod kay kinis Timoteo, iya mang disipulo. Iya mang tinunan. Siya may nag-train ani nga mahimong mensahero usab sa Dios. Ni Timoteo. Sa to pa, nangamahan si San Pablo sa espirituhanon nga kinabuhi ni Timoteo. Unang iyang gingnan si Timoteo, anak ko. Sa to pa, kining father siya, si San Pablo. Na kung atong literalon lagi ang mga pulong gipamulong ni Kristo sa San Mateo 23 na di mo sumpaki kanang grasyas pagsabot ngadto sa ubang mga tudling. Nga ang mga sinugo sa Dios nagpailang nga sila mga father o mga amahan. Kay nangulo sila diya sa espirituanong bahin nato nga kinabuhi. Sila mo'y nanudlo sa mga pulong sa Dios o nagpakaon nato sa mga pulong sa Dios. Di ba, mga suking tigpaminaw? Nakaron, unsa man gyud ay ang buot pasabot ni Kristo. Nganong nagapamulong siya ni ana? Nga ayaw mo pagtawag og pangulo, amahan, dayon unsa pa kanang teacher dinhi sa yuta. Well, maklaro nato na pag-ayo mga suking tigpaminaw kung ato gyung mabasa ang Kapitulo 23 sa Mateo, gikan jud tudling 1 ngadto sa 12. Nga naghisgot siya sa mga kanabang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas sa ilang kaugalingon. Nga unta sila mga pinayalan unta, mga otorisado unta. Kaya sa katilingban sa Dios. Kay mga utukan unta, mga bright unta. Pero, wa man magkalimao ang ilang pagka-bright. Ngano ba? Gisaway man nun sila sa Ginoo. Kaya dili mao ang ilang pagdala sa pulong sa Dios. Ug mao nagapamulong ang Dios niya itong mga pulunga. Kay daw mura man go giilugan nila ang kanabang sovereignty sa Dios. Ang kanabang ang pagkaamahan sa Dios mura mag ilang sakgawon, mura mag ilang ilogon ba sa ilang gipakita nga batasan. Mao na nga nagkapamulong si Kristo ato mga pulunga nga buot ipasabot kung ingon ana ang atong batasan kanang mapahitas unta sama ra manggong nagpakadiyos ta. Sama bang giilugan nato ang Dios sa iyang pagkalabaw, ang iyang pagkapangu o sa iyang pagkaamahan o sa iyang magtutudlo kanang magpataas ta nga sa laktod nga pagkaistorya ang gitumbok sa Ginoo nga dili ang iyang tawag kong amahan o magtutudlo o pangulo kadtong grasyas mga tao ang mapahitason. Kay kung ilahos na ito pagbasa ng mga suking tigpaminaw sa 11 human ang tudling Jes, nag-ingon man pod ang Ginoo, ang labing dako kaninyo o amahan diha kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Servant. So, kung atong hinuktukan ning Mateo 23:11, wala man pod magnigar ang Ginoo nga moilata og pangulo o moilata og amahan diri sa yuta basta servant o usa ka sulugoon. Usa ka sulugoon ng atong leader o pangulo o teacher. Pampun niya ni gaha, sa tudling 11 sa Mateo 23, ingon siya, ang labing dako diha kaninyo, sa laing pagkaistorya, ang maestro o teacher diha ninyo o amahan diha kaninyo. So pagyod, o ang pangulo diha kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Servant. Subot ipasabot dili supak ang atong Ginoo kung muilata og pangulo, muilata og magtutudlo, muilata og amahan dinhi sa yuta basta buot ipasabot servant, sulugoon. Sulugoon sa Dios.
Mao na mga suking tigpaminaw. By the way, atong basahon yun, no? Ang tudling 1 ngadto sa 12. Kay dinhi maklaro man yun nato nga ang gitumbok ni Kristo nga dili ang iyang tawag og amahan, pangulo o magtutudlo, hining mga tao nga nagpakamagtutudlo sa balaod ug nagpakapariseyo. Pero wala nila tumana ang ilag yung lintunganay nga kanabang sana batasan sa unsay gyud tinuod nga magtutudlo. Ilang gisupak ang definition, ang buot ipasabot sa Ginoo unsa nang labaw, unsa nang pangulo, unsa nang leader o unsa nang amahan mga suking tigpaminaw. Aniya basahon ta. Kay sa dili pa dayto na to basahon na hinumdum mo kadtong nesgutan nato dinhis miagi kung nagkapaminaw mo. Ngayon ani man gud mga suking tigpaminaw. Kung ang atong huna-huna ba nga kanunay ra gyud kitang magpataas. Maglabaw-labaw ba ta sa atong kinaiya ba? Nga mag-isip ta sa ubang mga tao nga ubos niya kita mo'y labaw, kita mo'y hawod. Mga suking tigpaminaw. Munutaw man gud nga ang Ginoo mubati siya nga dili man na maunang ilang gibati, di man na maunang ilang kinaiya. Wa man ko magtudlo anak. Mura man og nangahas man sila sa unsay buot ipasunod nako nila. Mura mag-ila kong gipangunahan, mura makig-indig man sila nako, makigpatas man sila nako nga di man na amoy ako instruction nila. Daw sama ra silang magpakadiyos sa ilang nagpakadiyos sa ilang gibuhat. Mao na nga sama gud atong prinsipe sa Tero kanang daas daang testamento nga kining nagpakadiyos siya, nagpataas siyang kagalingon, then giingnan siya, tao ka lamang og dili ka Dios. Gani mo ganay gamiton sa mga ministro sa atong mga hinigugmang Iglesia ni Cristo. Ilan ang gamiton nga kanang tao lamang dili Dios. Kay si Cristo kuno tao man pa dili Dios. Pero para nato out of context kay dili man si Cristo ang gitumbok. Kay si Kristo, lahi man siya. Diyos man siyang nagpagkatao. Sumunang yang kinaya, Diyos og tao. Pero katong prinsipe sa Tero, klaro man yun tong tao lamang. Nga nagpaka-Diyos, mo na dili pwede. Kaya ang tao lamang nga magpaka-Diyos, di man yun na pwede. Pero ang Diyos, magpakatao, pwede. Kaya Diyos man siya. Una nga kanang Ezekiel 28:2 nga ilang gamiton kunuhay, sa pag-atake anang pagka-Diyos ni Kristo, di na musaler tungod kay out of context man na, di man si Kristo ang ipasabot diha. Sa Ezekiel 28:2, ang prinsipe sa Tero man nga tao lamang, apan nagpagka-Diyos mo nang giingnan siya, di na mao, di na pwede nga ang tao lamang magpagka-Diyos. Mao na. Maupod kining nasa Mateo 23 nga ang mga magtutudlo sa balaod o mga pariseyo nagpataas sa ilang kaugalingon nga sama rang nagpakadiyos sila. Sama rang nga makig-indig sila sa Diyos nga ang pagkaamahan sa Diyos buot nilang hawiran. Kanang tituluhas pagkaamahan sa Diyos, pagkapangulo sa Diyos o pagkamaestro o magtutudlo sa Diyos buot nilang hawiran. Mino nila nga ako na, di na pwede. Mubitaw ang gingon diri nga kanang klasiyas pagkaamahan o sara kadtong tuwa sa langit ang Dios. Mao na mga suking tigpaminaw. Pero kung musunod ta sa instruction sa Ginoo unsa nang pangulo, unsa nang magtutudlo, unsa nang leader, wa nay question. Kay ang Dios andam mo paambit sa iyang titulo nganhi kanatong mga tao kung mutuman ta sa iyang instruction. Kanang pag-ingon nato kanang atong Santo Papa, di ba, mayon man ta sa in English ana Holy Father. Santo Papa sa kinat sila. Pero ang in English ana Holy Father. Nya kung buot gyud nahunaon nato ang Holy Father mao lamang ang Dios, di ba? Only God ang Holy Father. Pero nganong ang tao diri syuta kanang atong leader, atong prime minister diya sa Roma nga Santo Papa, nganong tawag man nato Holy Father nga usara may Holy Father tuwa sa langit ang Dios.
Ang tubag, simple ra. Sama ra na atong giingon sa Exodo 17:1 kung wa ko masayop sa teksto nga si Moises dili man sa Dios pero kay ang iyang buhat pagpangulo man, paggiya man sa katawhan sa Dios, sama rang daw Dios siya sa katawhan sa Israel. Mo bitaw ang giingon nga gihimo ko ikaw ingon nga Dios. Pero di gyud Dios si Moises. Pero ang iyang trabaho mura po siya Diyos sa mga Israelitas kay siya may nangulo. Siya may nagdumala pero dili gyud sa Diyos. Ingon lang nga Diyos pero ang Diyos gyud tuwa sa langit. Itong tinuod yun nga Diyos. Iyon na kay ang Diyos kung kita matinumanon iyat ang sinugo din sa yuta ang iyang titulo iyang ipaambit ngan hikanato. Mao na nga kanang moingon ta sa Santo Papa Holy Father dili gyud siya may original na ang original nga Holy Father mao ang Dios. Siya naman ang Holy Father pero di man ta kabuot sa Dios nga kanang tituloha iyang ipaambit ngadto sa tao nga iyang gusto. Para nga ang mga uban pong mga tao mo to okay Holy Father God, Santo Papa God. Kaya kung dili ipaambit sa Dios ang iyang titulo ngadto sa tao nga iyang sugoon, posible nga ang anong ito matana niya nga tao raman na siya. Mao na nga gisiguro sa Ginoo para motuo gyud ta iyang ipaambit iyang titulo. Sama gud sa pamilya. Nganong mutawag man tag amahan di astong amahan. Nga usara man kay amahan nga tuwas langit. Kay gustos Ginoo nga kinahanglan mutahod tas tong ginikanan. Mo bitaw ngiyang gipaambit ang iyang titulo diya sa nangulo diya sa pamilya. Simple ra kay na mga suking tigpaminaw. Mao nay pagtulon ang Katoliko. Nga kung sundo nato ang instruction sa Ginoo, ang iyang titulo iyang ipaambit. Ayaw lang yun ang kuna nga Dios ka, kay di yun na pwede. Ang titulo ra mo ay gipaambit sa Ginoo ngan hinato. Mao nga suking tigpaminaw. Klaro man ang kuan, by the way, atangin ninyo ugma ang detalye nato nga saysay mahitungod anang Santo Papa. Okay, tema na to ugma mahitungod man Santo Papa o kanang apostolic succession. No ugma no Lunes nga edisyon. Karon ni ata pag-expound sa pagkaamahan. Dayon pipila no ka mga minutos nga atong matubag butong naay pangutana dinhi sa atong cellphone. Iluharan ni kabuok noon. Yeah. So, mao na mga suking tigpaminaw, no? By the way, wa pa man ako mabasa day, no? Kaya giuna man nato da ng explanation. Yung usahay, mao man ni ato pong paagi good. Atong siguro ng atong explanation. Kaya anyway, kining mga tudling diri sa Bible, di naman ta ka-iskapar ani, no? Bisan kamo galing nagpaminaw, nakabasa naman mo ani, no? Pwede galing di na lang na ako ni basahon, gikabasa na mo ani. Labi nas mga dili Katoliko nga kusog kay mo basa-basa ang Biblia. Bisag di na ako ni basahon. Ang explanation na lang dapat mahibaw-an ninyo. Pero ako mangisaad, yan na pa may panahon, ako lang yung basahon. Gingon diri sa Mateo 23, tudling 1 ngadto sa 12. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumano ninyo og sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo og sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Tanawa. Masya akong giingon ninyo ganina. Ay kining mga tawhana, magtutudlo lagi. Mga sinugo sa Diyos. Adunay otoridad. Pero unsay lang mga buhat, wala kahimot is Ginoo. Kaya nga ba? Wala nila sunda. Wala nila tumana. Unsay ilang gipanudlo. Ang ilang giwali. Gusto pa, nabantayan na natudaan nga si Kristo, wala mahimot silang mga buhat. Kaya nga ba? Unsay maday lang mga buhat nga wala mahimot is Ginoo. Gingon dire. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga.
Di ba ang matuod nga leader mga suking tigpaminaw kanang adunay pagbati. Kanang nagkalisod man na atong mga sakop to ng tabangan. Naagyo nang kinaiyaha sa leader. Pero kining mga tawhana lahi man. Sige ngon sa Ginoo, nagbugkos sila bugat nga mga karga o gipapasan nila sa mga tao. Apan dili gani sila mugamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang, pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulos kasulatan. Ngailang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Na? Grabe. Nagpakamaalam yun kay ang mga bersikulo galagi panulat para sa agtang. Timaan nga sila mayang laki kus balaod. Di pang memorize pag-ayo ng mga suko sa Dios, no? Mga pulong, mga bright, pero wa man kahimot is Ginoo lagi. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulos kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang ug gibaligto sa ilang mga bukton ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gani sa di pa nako ni ipadayon mga suking tigpaminaw gigamit man ning tudling kining Mateo 23 tudling 5. Gigamit po ni sa uban nato mga igsuong na himulag sa ilang pag-atakis tong mga pare ba. Kaya atong pare ang uniform taas man, taas ug sapot. By the way, no, mga suking tigpaminaw, dili biya ang taas ug sapot o taas ug sinina mao gyud gitumbok sa Ginoo dinhi nga iyang gisaway. Ang iyang yung gisaway dinhi kining mga kinaiya aning nagsuot-suot og sapot nga taas. Dili gyud kay nasuko siya aning mga tawhana tungod kay taas ilang sapot. Mga suking tigpaminaw. Kay nakahinumdum ko doon natoy mga igsuon natong nahimulag nga ingno nila nga naiguan na ang mga pare gyud tanan kay ang ilang sinina taas. Mura bag ilang bot pasabot nga tungod kay nga mga pare taas og uniform, taas og sinina, ingno na dayon nato nga adi na mao. Di na mao Sugoy dautan ang nagtaas na tong sapot. Para galin ako, mas mayan na aron dili matintal lang mananaw. Basig nindot kay mong kutis o unsa diya pution kay ka din maakit nimo ng nagtan-aw nimo. Yaw. Dili gyud actually nga taas og sapot mo gi pasabot ni Kristo dinhi nga iyang gisaway ning mga tawhana nga nagsuot og sapot. Ang iyang pagsaway dinhi address sa mga batasan nila dili tungod lang sinina. Kay kinigong taas nga sapot kung ayuhon na basa sa ang Bible, nagpasabot mong gunig mga maayong binuhatan. Kung taas imong sinina, bot pasabot nga kanang advocate ka niya ng mga buhat nga matarong. Kay kanang taas nga sinina, simbolo man na sa mga binuhatan nga maayo. Unya nga nung nasuko ang Ginoo nila kay suot-suot anang sinina pero wala nila buhata ang mga buhat nga maayo. Ito pa, nagpakaaron ingno ning mga tawhana nga tarong kuno kay taas silang sinina pero wala nila buhata ang mensahe niya ng taas ug sinina. O na nga itong mga pare, taas silang sinina kay simbolo mo na sa mga binuhatan nga tarong. Pero kung atakiho na itong mga pare kay taas lang sinina na di na mao. Siguro ang atong mga pare atakihon lang nato kung pataas-taas lang sinina o niya mga badlungon. Kana siguro may okay ko okay question. Pero kung sawayo na to ang pare kay tungod kay taas ang sinina bisag butan na di na po na mayo. Kay daghan ra ba po kung nailhan nga mga pare nga taas ilang sinina pero maayo man sila buhat di nasakto ra pod. Ang ilang binuhatan nahiuyon ra pod sa ilang sinina. Ang gitumbok sa Ginoo dinhi nga kining mga tao nga taas og sinina pero wala nila tumana ang mensahe niya ng taas ug sinina. Parehas na anang atong kanang krusipiho, kanang manguros ta. Sige tagpanguros bot pasabot andam ta mabuhat sa mga pagtulunan sa Dios pero atong mga binuhatan sukwahi sa mensahe sa krus. Ingon na ragod. Pero kung manguros ta din buhaton po nato ang mensahe niya na question na mas maayo. Kay wa lang kay nituo ka imo gyung gibuhat. Kinahanglan ang imong pagtuo inubanan sa buhat.
Munang ako ning gi-explicar pod kay nahinumdum ko kining taas ug sapot. Apilon po ning atake atong mga pare, gumikan kay taas ug sapot. Kung imo ra bang ihulagwa itong mga sinina nila sa una sa daan, tag-as ra ba yun? Ingnon dito, sayop tong ilang tradisyon sa una kay mga tag-as kay silang sinina. Hindi na mao. Ang pagsaway ni Kristo nagsintros mga binuhatan nga dili mao o mga dili tarong dili kay tungod sa sinina. Dayon unsa pa? Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbera ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahoron didto sa mga merkado ug nga ang mga tao motawag kanilag magtutudlo. Namo naman dayon Ayaw kamong paghingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man og kusara ang inyong magtutudlo. Og dinhi sa kalibutan, ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw usab kamo pagtawag og pangulo kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Di ba? Ay niya nalitok ning mga pulonga. Doon na siya gihimo nga pagsaway sa mga tao nga iyang gitumbok. Nga mga taong mapahitason. Di ba? Mga suking tigpaminaw. Nga ato gayong masabot pa nga, mao diyang nagkaingon ng Ginoo ato. Ikatuloy mga tawhana iyang giingnan, nagpakamagtutudlo, nagpakaamahan, nagpakapangulo, pero mapahitason. Wala nila tumana, unsa gyud ang tinuod nga magtutudlo, unsa gyud ang tinuod nga amahan, unsa gyud ang tinuod nga pangulo, mo nang samarang ningon ng Ginoo nila. Oy, kung mauna, ayaw mong tawag og magtutudlo din isyuta. Ayaw mong tawag og amahan, ani? Ayaw mong tawag pangulo, kay ungon ana ta, di man na mao. Pero dinhi sa 11, maklaro na to, o hawa gyud supakas Ginoo nga mo ilata og amahan, mo ilata og pangulo, mo ilata og teacher sa tao nga nagtuman sa mensahe ni anang mga tituloha. Ani basahon ko sa 11. Ang labing dako diha kaninyo, sa laing pagkaistorya, ang amahan diha kaninyo o ang pangulo diha kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Og ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon og ang magpaubos ipataas. Naadiri ang Yahweh. Nga masabtan yun na ito pagayo ang mensahe sa Ginoo sa mga tudling. Ano ba? Kaysa tudling 12 na samot na yung maklaro na to. Ingon man ang Ginoo, og ipaubos ang magpataas iyang kaugalingon. Og ang magpaubos ipataas. So, sa laing pagkaistorya, kining mga tawhana nga gitumbok ni Kristo, nagpataas man silang kaugalingon mo nang giingnan sila nga, di mo ang ngayang tawag magtutudlo, di mo ang ngayang tawag pangulo, di mo ang ngayang tawag amahan. Sa ito pa, gipaubos sila sa Ginoo. Kaya di mo sila ngayan. Pero kadtong mapaubsahan noon, iyan nung ipataas. O, di ba? Giingon diri ang magpaubos ipataas, ato pa, ipakaamahan, ipakapangulo, ipaka-teacher ang mga taong mapahiubsanon. Sa ito pa, kung pari ka, ang imong tahas gali, pagpaubos. Buutan ka nga pagkapari, ang ngayan ka sa imong titulo nga amahan. Mga suking tigpaminaw. Well, apikin ang oras. Tubago na itong pangutana. Okay. Good afternoon, Kuya. Kumusta? Mangayo ko sa imong opinion, Kuya, about this. What it means to be a Christian. Usa kini sa among tema sa Christian Life Program. Napagingalan diri Celso from Linay. Mayong hapon diyan nimo Celso, diyan sa Linay. Well, ang akong tubag anim simple lang. Well, ang atong tinuhuan gitagaan mo gyud og gahom sa Ginoo sa pagpanudlo. Just follow what the church teaches. Ug unsay gipanudlo sa simbahan, nga gipiyalan sa Ginoo, tumana og mahimo kang tinuod Kristiyanos. Kana lang. Dayon laing pangutana, palihog ko og pagpatin-aw kabahin sa tradisyon sa mga apostoles, tradisyon sa mga apostoles. Ikaduhang Tesalonica 2:15, 2 Timoteo 1:13,
2 Timoteo 22:2. Thanks. Brad Magsayo. Magsayo. 0906742977. By the way, atangin ni Brad Magsayo din histong tulumanon kay separate topic na tuning about apostolic tradition. If kung di ko malimot, no? After siguro sa apostolic succession atong isunod ning about tradition. Gani ako ning nalakbitan pud kagahapon. Kining about tradition. So kana lang. By the way, no, mga suking tigpaminaw, kanang kaganina atong na saksihan gyud ang kanang episodes television nga Journey Home. Usa lang to ka-replay. Alas 4 sa buntag ito, no? Kadlawon, taman gyud alas 5. Yan, na-record yun nato to, no? Sa atong computer. Ang natay video file ato, Journey Home, no? Kadtong tulo ka mga kanhi Church of Christ nga na-convert sa pagka-Catholic, no? Gi-interview sila. Si Father Paul Luther, ang usa si Jeff Childers, a former Church of Christ minister. Ang usa pa si Bruce Sullivan, former Church of Christ minister gihapon nga nag-convert sa pagka-Catholic. Round table discussion nila ganina atong nadungog. Then doon na tayo video file ato. And then pwede mo makausol ato. Nako, no? Ako na lang ko. Pagkikitaay lang ko ninyo. Makausol mo ato. Kanang BCD. Yeah. Dayon, nabigyan naman itong oras, no? Baga suking tigpaminaw. Naghihapon, dahil natas pahibalo. By the way, no, atangin ninyo ugma ang atong tema may labot na sa apostolic succession, no? About Santo Papa and so on, no? About sumaong topic mga suking tigpaminaw. Okay, no? Sa gihapon, ayaw biya yun ninyo kalimti, no? Ang atong Global Catholic Network kung EWTN, no? Eternal Word Television Network. Yan na siya sa channel of 48, no? Sa atong Orient Cable Dipolog. Channel 61 diya sa hometown channel, no? Diya sa Katipunan, sa inyong People Cable TV. Wa pa ta kahibalo, no? Sa ubang mga cable operators kay wa man ta ka no? Ka susipod unsa na nga channel sa inyong cable uban. So pangitaa lang yun ninyo, no? Okay. Well, ang atong cellphone number mo gapon 0918-5497-065 0918-5497-065. Ang telephone number 212-6200 212-6200. Itong email address veritas899@yahoo.com. Okay, no? Sa dili pa nato hingpit gyud tak-upo ni atong tulumanon karon, sige hapon nato sang basahon ang pag-ampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pangasuking tigpaminaw, sige hapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubus nga sulugon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano, Senior alias Veritas Muingon, hangtod ugma pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anang si Espiritu Santo. Amen.